Mayong adlaw mga bata. Karong adlaw atong makakatunan ang Mathematics 3. Aniya na kita sa Quarter 3, Lesson 7. Ang atong leksyon, Lection 7.1. Mahitungod sa pag-ila sa line of symmetry sa gihatag nga symmetrical figure. Andam na ba mo? So, sa dili pa kita padayon, aduna ako mga health reminders para kanato. Una, maghugas sa kamot. Ikaduha, modistansya sa ubang tawo. Ikatulo, likayi ang paghikap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaapat, kanunay magsulob og face mask ilabi na kung mugawas sa panimalay. Ug ang ikalima, magpuyo kita sa sulod sa panimalay. Stay at home para stay safe kitang tanan. Okay? Balikan nato ang atong nakatunan sa niaging leksyon. Subatangi og check ang hulagway kung kini nagpakita og symmetry og ikis kung wala. Atong hinumduman kung nagpakita og symmetry kung unsa ang naa sa iyang wala nga bahin, mo sad ang atong makita sa iyang tuo nga bahin. Okay? So asa ka niini na mga hulagway ang nagpakita og symmetry. Number 1. Number 2, number 3, number 4, and number 5. So, kung napakita og symmetry, atong i-check. Kung wala, i-X. Number 1. Correct answer is X. Nganong X man? Kay kung butangan nato dihag line of symmetry, naaman ang iyang ikog diha. Number 2, check. Kay butang nato diha sa line of symmetry sa tunga, kung unsay naa sa wala, mausay makita sa tuo. Number 3, X. Yes, kung ato ibutang diha ang line of symmetry, dili parehas ang atong makita sa wala ug sa tuo. Number 4, check. Kay parehas man ang atong makita sa left and right nga side sa hulagway. Number 5, check. Mao gihapon. Ang atong makita sa wala ug sa tuo nga bahin, pareho ra. Okay? So, let us proceed. Okay, so makita ninyo ang usa ka hulagway sa heart. Di ba muna akong gipakita sa last na tong leksyon. So, atong makita diha nga kung unsa naa diri sa left side, mausad ang naa diri sa right side. Unsa gitawag ani nga broken line? Okay, ang tawag niya na kay line of symmetry. Unsay tawag? Line of symmetry. Ang line of symmetry mo ni siya nagpakita nga kung atong tungaon ang usa ka figure or usa ka hulagway, kung unsa ang naa sa left side kani nga bahin, mausad ang naa sa right side. Okay? So ang line of symmetry pwede pabarog, pahigda, o pahandag o slant. So pwede kay siya katulo. Tulo ka, pwede na to siyang buhaton. Pwede pabarog ang line of symmetry, pwede pahigda ang line of symmetry, pwede po pahandag o slant ang line of symmetry. So, kung makita nato diri sa pabarog, kung unsa ang nasa left side, mausad ang nasa right side. Kung atong ipahigda ang line of symmetry, kung unsa ang nasa babaw nga bahin, mausad ang makita sa ubos nga bahin. Kung pahandag pod atong line of symmetry, kung unsa na diri sa babaw nga bahin, mausad ang naa sa ubos nga bahin. Okay? So atong timan-an nga ang line of symmetry pwede pabarog, pwede pahigda, pwede sad pahandag o slant. Klaro mga bata? Okay. So, aduna ako'y mga pananglitan diri. So, ilha ang mga figures nga napakita og line of symmetry. Isulat ang imong tubag sa papel. So, magkuha ko papel. Magkuha na mo papel og lapis. Kay atong ilhon tagsa-tagsa ang kaning mga hulagway nga naa diri nato makita karon. So, una, kaning panganod. Unsa man kani siya. Number 2, kaning cross. Number 3, kaning bituon. Number 4, kaning flash or kidlat nga sign. Number 5, kaning ikis nga figure.
So, ilha ang mga figures nga nagpakita og line of symmetry. So, asa man kahaan na ang mga figure nga nagpakita og line of symmetry. Atong isulat sa papel. Okay? Sige, isulat. Sige. So, ang atong mga figures o hulagway na napakita og line of symmetry kay cross kani siya. Unsa pa? Bituon. Yes, bituon. Unsa pa jud? Ikis. Napa? Wala na. Nga naman si Cloud or si Ula po man apil. Kaya atong kumbutangan natong line of symmetry nga pahigda baron, pabarog, or pasalant, dili gid siya magpakita og parehas og katunga ang duha ka katunga niya. So, wala siya nagpakita og line of symmetry. Mausab kani, kung ato pabarog, pahigda, o pasalant, dili gihapon magpakita og line of symmetry. So, ang saktong tubag kay cross, bituon, o ikis. Sakto ba inyong mga nasulat, mga bata? Okay, very good. So, ako ipakita ha, ang mga line of symmetry. So, tanawa. Diba? Ang naara, nagpakita ra og line of symmetry nga figure, kanira silang tulo. Okay? So, atong nahibuluan, nga ang blank nagpakita nga ang usa ka figure o hulagway kung imong tungaon adunay parehong porma ang matag bahin. Ang line of symmetry moagi sa blank nga bahin sa figure. Kini mamahimo nga blank, pahigda o blank or slant. So atong kumplituhon kini nga pahayag. So unsa man ka ang dire? Okay, line of symmetry. So sunod nga blank, unsa man diha ang line of symmetry moagi sa asa to siya moagi? Sa tunga nga bahin sa figure. Ang line of symmetry, mamahimo nga pabarog, pahigda o pahandag o slant. Okay, sige atong basahon. Ang line of symmetry, nagpakita nga ang usa ka figure o hulagway kung imong tungaon adunay parehong porma ang matag bahin. Ang line of symmetry moagi sa tunga nga bahin sa figure. Kini mamahimo nga pabarog, pahigda o pahandag o slant. Okay, nakuha ba mga bata? Very good. Ato na sab kining i-apply ang ato nakatunan niining na mga pananglitan. So, ilha ang line of symmetry sa mga musunod nga figure o hulagway kung kini pabarog, pahigda o pahandag. So, naay pananglitan, kanina pananglitan. So, ang line of symmetry nga gigamit kay pahigda. So, unsa man kahang atong gamiton ani nga line of symmetry, ibutang sa blank ang atong answer. Sige, tan-awag maayo. Hulagway sa number 1, sa number 2, sa number 3, number 4, and number 5. Okay? Nakasulat na sa mga answer. Sige, atong answeran. Sa unang hulagway, ang ato ang line of symmetry kay pahandag. So, pahandag siya. Okay. Sa number 2, ang atong line of symmetry kay pabarog. Ana man moagi sa tunga. Para makita ang unsa naa sa wala ug naa sa tuo pareho. Number 3. Yes, pabarog gihapon. Okay, number 4, unsa ka diri? Okay, pahigda atong line of symmetry. Ingon ana. Number 5, pabarog. Sama ni ana. Okay, nakuha ba mga bata? So, manghinaot ko nga kini nga leksyon inyong nakatunan o inyo nang ma-answeran ang inyong mga modules. So, diri lang tataman. Ako si Teacher Theody, nag-ingon kaninyo, malipayong pagkaton. So, padayon sa pagkaton para sa mahayag nga kaugmaon.
Don't forget to like and subscribe kani nga channel para ma-notify mo sa sunod nga video lesson nga akong i-upload. I-click na lang po ning notification bell para ma-notify mo nga nanay bag-o nga video lesson. Okay? Daghang salamat! Bye-bye!